Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Manoy Vitaliano! Ipanag na nakalandaan sa mga propeta nga laot katong nagsabwag o mga sayop nga mga pagtulunan. Kaya sila'y kalainan sa mga daotang manulunda. Manoy! Sama kamo sa gipanghisgutan diha sa balaang kasulatan nga mao ang mga mini nga mga propeta. Pagpanamastamas ka nang ipanulti ni mo karon, Manoy Vitaliano. Iluwa kagid unya sa impyerno kung itambog ka na. Sir Maynard, wag gayon ako magmahay sa akong pagtiwalag sa kulto ni aning Senyor Benedicto Benavides. Buta ka pa maghihapon sa kamaturan. Nipatinaw na sa kalangitan ang dugoon nga buwan. Human masinati ang total blood moon. Sir, Ug karon lang yung adlaw didto sa Galilea, sa layong sidlakan, laing timailhan na sab ang nabatyagan human mukatap sa social media og international news network nga ang ilang kadagatan kundiin kaniadto nagbuhat og mga milagro si Jesucristo nahimong usa ka dagat nga pula. unsa? Manoy Vitaliano, dili kay sulagba lamang kining tanan. Dili og dili gyud Manoy. Dugay na ang gipadayag diha sa balaang kasulatan. Diha sa pinadayag Kapitulo 16 sa versikulo 4 nga nagingon, unya giyabo si katulong anghel ang iyang panaksan ngadto sa kasubaan og sa mga tinubdan sa tubig ug nahimong dugo ang tubig niini. Vitaliano. Sir Maynard, natubag ko na ang bahin sa giingon mong nahitabo karon dito sa halayong sidlakan. Sa Galilea kung diin ang dagat karon nahimong kulor dugo. Ungolok! Ngak! Angaubak! Masuko gayon nini ang espiritu sa manulunda nga sinukudimo ang buhing propita nga wa ug wa gayoy kamatayon. Kawhaay nagkatuig kaping sa akong pagkatiwalag. Adlaw o gabi kong gitunaan ang Biblia. Ug akong gitisok sa akong halimpatakan ug sa akong kasing-kasing ang mga maayong pagtulunan gikan sa balaang kasulatan, Sir Maynard. Traidor ka gyud Manoy! Gitunaan ko lang ug gitimbang ang insakto kang sayo. Apay na ako na pamatudan nga mas bug at gayod ang kamaturan. Manoy Vitaliano! O bahin sa puwa nga buwan nga nahitabo kagabi, Sir Maynard. Ni usab ang akong tubag nga diha lang gihapon na makutlo sa balaang kasulatan. Sa libro ni Propeta Joel, Kapitulo 2, versikulo 31. Ang pong nagkanayon, mungit-ngit ang adlaw ug mopuwa ang buwan sa masidugo. Sa hapit na mahitabo ang kahibulungan ug makalilisang nga adlaw sa Ginoo. Kadaghanan niyag nakatunan sa balaang kasulatan. Sir Maynard, gusto ka? Hapit na. Apan dili ang propesiya nga giingon mo kay lamyon niya kamo sa dako kayong litis kamaturan na si Ginoong Hesus moabot kayod nga puno sa tumag kabalaanon aron maghukom og luwason ng nasod nga iya sa Dios. Ungolok! Nyag! Angaubak! Gangap as muli! Ikasuko sa labing gamahanan ang imong gipamong karon, Manoy Vitaliano. Itambog og iluwa kagyud unya sa impyerno, tiguana ka! Sir Maynard, daghan kayo salamat sa pagsungko mo na ko nining kabos kong kaugalingon. Tiguang ka na, Manoy. Inuklugi ang imong mga kasaypanan og tulira samtang may higayon ka pa og dili pa uwahi ang tanan. Sirado na ang akong kaisipan sa itom nga basahon sa karaan nga kasaysayan, Sir Maynard. O karon,
Ako nagtuo nga ang Biblia mao gayon ang bugtong butang sa kasaysayan nga ngayang saligan ug tuhuan kay mao kini ang bugtong mensahero sa kamatuoran hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ungulok! Nyak! Angaob! Ganga bas muli! Itambog og iluwa kagid unya sa impyerno, inigabot sa katapusan mga adlaw. Tuwa niya siya. Nakalakaw na si Sir Maynard. Uy, si Undong. Higo lang siya nga mitutukan ako. Hugot kaayo ang pagunit niya sa hunting knife nga bronze. Undong, may nahinumduman ka na ba kung si Kinsa ka? Kinsa ka magyod? Mas maayong ni akanalagyot kanunay sudi ning gibutangan ko ni mong lawak. Aron wala ang tao nga makakita ni mo. Ilabi na gyud og ang tagakaraang bay sa mga binabides. Midoko na sab siya. Og iyang gitutukan pag-ayo ang iyang gigunitan nga hunting knife. Kinsa gyud kahagi ni siya. Ganong hangtod karon wa man siya mahinumdum sa iyang pangan. Di pa himutay siya sa daplin og miyakan sa saog. Gikan karon. Nganlan ko na lang ikaw og Hermenegildo. Naa naman yun na si Miss Krisha. Nakagawas na gikan sa ospital sila si Brina. Papaulian na ng mga batanong taga-syudad, Sir Maynard. Time pa. Di mo ba kong gimandaran? Hatar sila. Tungod kay gusto kong hingos gani mo papapauli nila. Kahit paingon na sab sa kahaponon, Sir Maynard. Unsaon naman lang kung nagabiaan na sa niya sila. Kinsa naman sabka nila ang patio ni Samangtas, ha? Tar sila. Papaulian na sila. Manduian ang anak ni mong si Jo Marie. Kamay na lang yun kayo ukuhan niya ng batasan mo, tar sila. Mura nang ikay agawon ug ako maoy ulipon. Oh. Kahilas ba nimo? Sorry. Pero wa pa ko malimot sa gisaad ka na ko ni Anhing Senior Benedicto Benavides. Busa pasagdi ko, Sir Maynard. Dugay nagpatay ang nisa di mo anak, tar sila. Ako na ang nibarog karon sa dapit sa akong amahan. Okay lang. Pero tigalig na limot ka nga ako ang bugtong saksi sa imong pagpatay ka ni atos patanong si Hermenegildo. Gaigsoon ni Vitaliano nga driver ka ni Senior Benedicto Benavides. Oh, tar sila. Gusto kang masayran sa tanan ang tinuod mong pagkatao, Sir Maynard? Ingnan sagpa! Di pagidong taangay pa. Kay hangtod karon, pabilin pang misteryo ang kalit kayong pagkahanaw ni Darwin dito sa morgue. Ug wa na gid masayri kung asa na. Pero kinahanglan na gid na mong mubiya dining dapita. Ako na ang bahala aron makita ang pagbalik ang patay niyang lawas, Iho Jo Marie. Salamat, Papa Min. Bye, Tito Maynard. Bye, Sir Maynard. Bye, Iha Crisia. Asing, amping mo sa inyong biyahe, Iho Jo Marie. Salamat pa. Ikaw sab din Amping ka nun eh. Pag-ampi sa biyahe, Miss Krisha. Sa katapusan, tuan na gid sila na mauli na. Asa makaday si Brina, kawaon makapagikan nila ni Miss Krisha. Tuwara yun ang mga batanon. Mingaw na ang taas sa karaang bahay. Wa na'y nagtikaw-tikaw. Bulakaw ka, Sir Maynard? Asa nung sa ka? Usabay mong labot kung asa mo lakaw ang imong agaw, ha? Oh, Isubra na yun ka? Inang sa pa! sorry, Sir Maynard. Gusto mo lang unta kong masayod kung angayan ba kung mag-andam alan sa imong paniudto. Kung ka na mo'y gusto mong masayran, wes na nag-uuha kong pangutana. Sagdi lang.
Nagpailob limit gihapon ko. Martir ang akong kasing-kasing sa akong pagtigugma ni mo, Minard. Pero ilaom paghihapon ko. Sama sa akong paglaom sa gisaan ni aning Senyor Benedicto Benavides nga imong ama. Surok yun ang akong dugo kang Tarsila. Uisit siya sa akong kinabuhi. Gusto ko magkikita kang Padre Ferde Martiniano. Apan sa dili pa ang tungang gabi, mupauli ko kay ikaduhang gabi karon sa takdol nga buwan. Imong kupa, dawata, Senyor Minard Benavides. Salamat, Padre Ferde. Nagbuot-buot ka na pagsangpit ka na ko og Senyor Minard Benavides, ha? Tungod kay angayan ka. Sama ni atong amahan mo ug sa nangamatay na nimo mga katiguangan. Salamat. Bulahan ka, Padre. Kay mahiapil ka sa mga piniling disipulo. Nga maluwas inigabot unya sa gikatakdang panahon sa kalaglagan sa kalibutan. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!